Ikaw kuya, musugot ba ka na imong matay baligya 1 million? Duha kong mata, ikaw kuya. Dili. Oh, kung example lang, imuhang matay hatag si Hawa. Ipod no. Ingani manggod, kung ato ang kinabuhi karon, mas concern sa Ginoo. Kita man kay di mo sugot na atong mata. Isaw na lang kang Ginoo na kita gihigugma ta niya dili niya gusto nga atong kinabuhi malaglag ba. Wala mi naghatag og gayon diri kay para langayon mo kun dili nagpukaw ta sa nahitulog natong paghigugma sa Ginoo na dapat naagyo tay relasyon sa Dios. Ana lang ko'y pangutana kay concern lang mi sa ato ang espirituhano na bahin kay namo kay mga tao na dagko kay glawas pero atubangan sa Ginoo patay. So pangutano na to kay gingon man gud sa Matthew 4:4, man shall not live by bread alone, but by every word comes from the mouth of God. Ibig sabihin, dili lang mabuhi ang tao pinaagis tinapay o pagkaon 3 times a day, but pinaagi pod sa pulong sa Ginoo. Nagabasa ba tag Bible? Basta sir, sahay. Sahay ba sa Bible ikaw? Pag na free time. Free time. Sara jud to. Free time mo Nana ba sir, sara. Nana ba yung sa inyo diri na basa ng tanang tibok Biblia? Nabasa ang New Testament. Panalangin sa Ginoo pagsugod og pangalagad niya. Dito na ko'y relasyon ng alagad kay badlungon mo ko dati. Sa wala na ko ni nabasa. Layas pug ko badlungon dati. Sa pagkabasa na ako ni 2 weeks lang na ako siya nabasa. Ganahan jud kay ko mabasa kay na-relate jud ako ba na igo gyud ko. Kana kung maigo ka ba na mahila ka ba na salamat Lord na imo kong gipahinumduman kay na-realize na ako may impierno manday ko kung mamatay ko kay wala man ko'y tinuod relasyon sa Ginoo. Mana mga tana ko ninyo concern lang mino sa espirituhano na tumbahin. Kung kalit na kuwaon da sa Ginoo, anytime pwede ta niyang kuwaon like sa Turkey na 21,000 na mahigit ka mga tao ang namatay. No, gahapon 8,000 pa lang to ni recover karon sobra na 21,000. Kung kabalo pa lang sila na mamatay silang takna, wag yung mga matay ron no. So pasabot, wag sila kabalo na mamatay itong takna. Kamo anytime, isa-isaho na to. Kuwaon ta sa Ginoo, makasud ba gyud kaha ta sa langit. Sa ako pod kay kuan. Dili pa pod ko sure kay syempre naputay mga mistakes. And then naputay na imo nabutan pero 50-50. Parang DJ pa siguro sure but dili po sure sir ang Ginoo na sa sir. Di sad ko sure. Oo sir, pang di ko nga kanang kusog yung langit sir dili feel na ko sa kagalingan dili ko kuan sa tao ganin Ngayon. ngayon good sir. Yan lang. Ang Ginoo balaan siya, matarong, putli. Iha ang pagka-Dios, dili siya na 1% pagkadautan, lunlun pagkamatarong yun. Walay makasud sa gingharian sa langit kung naay sala. Nakapamakak ba ta? Nakasakit, nakistorya ba tag sakit sa ubang tao? Nakakupit ba ta sa tong ginikanan? Naagit yung mga sala. Kaya bisan pa sa giingon ni Jesus Christ, nang usa ka tawo kung makita og sa kababay na naay daotang tinguha kaniya, nakapanapaw na sulod siyang kasing-kasing. Nana mo ba makita mo babae maghunahuna mo daotan? Sa Facebook, like makita mo sa TikTok niya mo saysayo ang babae, gwapa kayo, nana mo may daotang tinguha na. Hay lalaki tungod kay ako binuhatan ako na dati. Puro nagpiyag yung ginatanaw na mo sa mga silingan sa balay, CD na puro mga tawagan na dati ex pamana karon painumduman na mo nang ato ang ginabuhi karon tungod sa sala maimpierno gid ta gingon sa Roma 3:23 na sanglit ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios nakasala ta tanan sa Roma 6:23 unsa kaya unsay result aning kasalanan kay biblikal man gyud na No, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. okay dara sa ta kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon duha ang meaning sa kamatayon sa Biblia mamatay ka physically madunggaban ma-high blood ma-cancer guban pa patay physically ikaduhang mahisgutan dra sala mao nang maimpierno madto ta sa impierno wala na maimpierno lab man katas Ginoo tungod kay ang yawa man gud nisupak ang Dios naay siya gibuhat na para ditoa sakiton ang mga nisupak kaniya sa diha na nakasala ng tao, ang tao usab dito na pud ilaglag kung nakasala kay dili man pwede na itipon sa Dios na balaan siya. Kung ang pagkadawta nakasimbolo na og hugaw ba, walay hugaw na makasulod sa gingharian sa langit. Mao nang kita, ang atong kinabuhi karon 100% walay atik. Tinuod biblically basi-basahon ba wala too, walay makasala makasulod sa gingharian sa langit. Tinuodon ba nato minaw kay kung dili lang kayo murag kumpiyansa ra ba ang ubang tao? Tagsara kong basa, tagsara kong simba, tagsara kong mampo, kay dili man concern sa spiritual. So concern na ba tayo anytime? Kung kuwaon dagkalit sa Ginoo, pwede dito malaglag, no? Impierno. Ngani, ikaw kuya, musugot ba ka na imong matay baligya sa 1 million? Dili ako mata, ikaw kuya. Dili.
Oh, kung example na, imuhang matay, hatag si Hawa. Kainin mo. Di po no. Ingani mong God, kung ato ang kinabuhi karon, mas concern sa Ginoo. Kita man kay di mo sugot na atong mata. Unsaon na lang kang Ginoo nakita gihigugma ta niya, dili niya gusto nga atong kinabuhi malaglag ba? Wala mi naghatag og higayon diri kay para langayon mo kun dili nagpukaw ta sa nahitulog natong paghigugma sa Ginoo na dapat naagyo tay relasyon sa Dios. No, naa may good news ani. Mao na lang nakahatag sa atong kalipay karon kay ang daghang mga tao ani wala kabalo. Ang nahibaw-an lang nila na makaadto sila sa langit, expectation versus reality. Ilang expectation mamatay karon, gamay ra kog sala, ato kog langit. Pero in reality, according sa Matthew 7:21, na dili tanan nga tawag kanako Ginoo makasulod sa gingarian. Dili kadto lamang nagatuman sa kabuton samahan. Padayon to igsoon. Mao to ang pinakauna kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, ang pananggasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kini ang nindot gasa. Ang gasa na gikan sa Dios, pasabot sa gasa, hatag na walay bayad. Mao nang kami na sanyati namo na gitagaan mig kaluwasan sa Dios, gibag-o mi. Kini ang among gibuhat karon wala ni bayad kay kita libre gyud, libre. Katong pagpakamatay ni Kristo wala man ingon ng okay na tagaan ta kag 10 million. Tagaan wala man ni ana ba galansan ko diri kay ana ba na libre siya. No, alam ka na to, libre ni. Kung naay mangayo ninyo, dili na, I think, dili dyan na tinuod, ka na mo wali niya, mangayo, dili na tinuod, napay bayad ang pulong sa Ginoo, walay bayad, libre ni. Sa nga ni, ang pagkamaayo sa Ginoo, na bisan makasala ta, na siya gi-offer sa tua. Like aning Bible, mao ni giingon og tawa example lang gasa. Kung saan man ni ron na ang gasa daw na kinabuhing walay katapusan, ana kay Kristo Jesus, example, mao ni si Kristo. Ikaw naada kay Kristo Jesus. Ang gasa sa Dios. Unsaon daw para angko nato ning kinabuhing walay katapusan karon nga naa kay Kristo Jesus. Sao man nato ni? Unsaon kaya nato? Okay, gihatag naman ni. Example, itunol sa ila, sa isa example lang. Tunol sa iya na lang. Ingana dawato nimo. Ayaw na pagtagaan kas kaluwasan. Ay di lang ko na Lord, busy man ko. Ay lang Lord kay kumusimba ko, mulagad ko nimo. Ikuan ko sa akong mga friends. Dili na may friend. Ay, Lord, kanang malayo na ko sa kong bisyo. Sayang, bugay lami. Nindot, kaya ito akong bisyo. Nga na ba? Kumudawat ka sa pulong sa Ginoo nagay mga wala. Nga naman, mo man mo bago sa imong kinabuhi. Kaya ang kaluwasan, maghatag na nimo pagkabalaan. Katong mga daan nimo pagkatao, nga hugaw ka kaniadto. Katong sala nimo na dati. Ang Dios ana magatunaw, mga wala ana, limpyuhan na niya sa katong dugo dito sa cross. Paghugas sa tanang mga sala na mutuo ta kay Kristo. Kapasaylo to sala. Dili tanan gyud. Yani, dili tanan maluwas. Kay naay tao nga mobalibad. For example, balibari, lingo-lingo ka. Dawat example ingana, dili ko ana. Tulak daw. Per ato lang i-play ba? Ingana ba dili nila idawat. Kay abi nila kaya na nila musud sa langit pero dili. Sinabot ba ta? Gitudlo na sa Biblia ang kamatuoran. Mayon tag, motuol lang ko kung ang Ginoo gyud makigistorya nako. Ingani, ang Dios nagamit siya og mga tao sa pagsulti siyang pulong. Kaniadto madungog man ang pulong, madungog gyapon na. Wala may imposible sa Ginoo ang tingog niya. Pero karon nakigistorya siya, pinaagi siya ang anak niya iyang nasulat na diya sa Biblia. Kani naman kayo uban na mudawat-lawat lang pero ilabay ra pod. Dapat dawaton gyud nato og ikinabuhi. Kay kung dili nimo ikinabuhi, imo rang dawaton ay di lang ko anay kay murot lain naman. Talikdan na nako na si Jesus Christ. Dili gihapon ka maluwas. Dapat imog yung dawaton tinudaray. Mao nay gingon na pasana ninyo ang inyong cross. Kung gusto mo nga mosunod ka nako, pasana inyong cross. Alagad mo tinudaray kaniya. Ang pangutana, murag lisod man mo alagad, lisod kung imuharang kaugalingon imong saligan. Pero pag ang Ginoo imong kauban, magmadaogon kagayod. Na may tentasyon chicks na daw, ay bay, may barkada bay, inom sa tabay, bay, kuan sa tabay, bisyo. Mahimo na, ay nahadlo ko sa Dios. Nakayang mo patay, mo laglag ka nako dito sa impierno. Akong barkada pwede ko nila awayon karon ra man di ba? Temporary ra man na. Ikambyo ba nako ang kasuko sa Ginoo, ang kalipay sa Ginoo sa akong kalipay sa akong dili, bahala na nga na dapat karon dili aksidente nga nagistorya ta ninyo gigugma mo sa Dios. Wala minihan diri kay para hukman mo para mahimo tang tinunglo kundi makabaton tas kinabuhing walay katapusan. Jesus Christ buhi siya nagapatulti sa atong matag usa kasing-kasing. Nasa atong kinabuhi karon kung padayunon magyud nato. Giyon pa sa Revelation naa siya nagapanuktok kung kinsa katong mag-aabri kaniya modayon siya ug muuban ka nato. Andam ba mo na i-welcome ang Ginoo sa inyong kinabuhi na dili lang neglect, dili lang pasagda ng pag-alagad. Inyo ba nang tinguhaon karon? Andam jud kuan ang Ginoo sa kuan matagos. Andam ba gyud nimo? Puktan gyud yung pag-alagad sa Ginoo. Tinudara gyud
Ay, nakalagad man yun ka. Padayon lang yun na, Igsoon. Andam gi sir always.